Atong ablihon ang atong mga Bible sa Hebrehanon chapter 12. Hebrehanon or Hebrew chapter 12 verses 1 and 2. Hebrew chapter 12 verses 1 and 2. Wala ni diha sa akong gigama. By the way, ang ato ang laptop, kuan jud kayo mo nang problema jud kay ta diri og kuan. Hopefully na jud tay kuan unya. Lag kay na siya kanang bisag ginext na nimo dugay kay siya mo appear. Naa diha sa desk front saan tawag kana? Desk drive sana? Desktop. Na ako'y PowerPoint day palihog ko. Pero kaniya itong basahon mga igsoon, wala na ako gi-appeal sa PowerPoint. Manindog tang tanan, Hebrehanon chapter 6, chapter 12 verses 1 and 2. Ningon siya, busa, kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanang nakababag kanato, ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Verse 2. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Jesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-anto sa krus o wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. O naglingkod siya sa tuo sa Dios. Itong basahon balik dire. Verse 1. Ingan na, modyo na ito ang problema sa ito ang laptop na. So wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Sama sa looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Karong adlaw gitugyan namo kanimo ang among hunahuna og kasing-kasing. Tudloi kami badlunga tulira. Tuguting ang imong mga pulong, mahimong paglaom, aron ang among kinabuhi, dunay kausaban og mahimong kahimutan diha sa imong atubangan. We pray nga kining mga pulong among madungog, ubanan sa gahom sa imong balang espiritu, aron nga ma-apply naman sa among pagkinabuhi. Walay laktawan Ginoo gikan sa mga batan-on hangtod sa pinakahamtong tanan, makadawat nining maong mensahe og mapanalanginan. Lord, ang imong gahom sa gamhanan nimong pangalan gitugyan namo ang tanan ug madawat namo ang langit ng kaalam. In Jesus name we pray. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. So, sa time sa mga pagpasalamat mga igsoon, daghan kaayo ka o kadaugan nga gihatag si Lord sa imuha, pero ang rason nimo mauwaw kang magpasalamat. Pero kung naana po yung magpasalamat, imo pong istoryahon nimong tapad. No? So di siya ka-focus. Unsa ko ning gipasalamatan na niya? Imo istoryahon. Or gawas adtong katubitang dahay ni bisita diring American, kay di siya kasabot. So ang nasiyang tapad mo i-interpret sa akong wali. Murag mo ni buhaton Sir Arnel ron sa iyong wife. So, salamat sa safety ninyong pagbiyahe. Si Ariel pod, gikan sa Brunei, no? O sa iyahang wife. Mapatay apo. Wapa, ampo na to na. So, naay, ang uluhan sa itong pagtuon karon ningon diha, just follow the Lord.
sunod lang gyud sa Ginoo. Just follow the Lord. Ni ata karon sa generation nga ang tanang mga tawo nahimo ng artista. Kaniadto malipay man lang tagnay mag-report. Mag-report sa TV unya mga reporter ba nya maadto din kas likod nga kanana ka aron makit-an kas TV. And all of us right now kani gyud nga generation ng artista na ang tanan. And malipay na ka kung ang imong followers maabot og 1,000. And makakwarta na ka kung imong followers million. Kay bisag mag-post lang ka og picture, sweldoan naman ka ni Mita. So ayaw ninyo og awayan ang magsigig post bisag unsa because trabaho na nila na sila'y sweldo ana. Mabuhi na sila ana ayaw pangaway. So daghan kaayong followers. Unya naa kay gina-follow, naa po'y nag-follow nimo, tama? You're following someone and somebody nag-follow sa imo. But listen to this. Kinsabay seryosong followers ni Jesus dinhe. Namingaw lagi. Pag mag-isgot na kitang serious followers, genuine gyud, matinud-anon gyud, yung kanang hanggat kamatayan, paglalaban ko ang faith nako sa imo, Lord. Nga na bitaw nga followers. Sad to say, kitang mga Kristohanon, followers ta ni Lord pag Sunday morning. Sunday afternoon, hangtod sa Saturday, ga-follow na ta sa sistema, sa paagi, sa lihok, o sa mga kalibutanon pa nga mga butang. Kung atras ta sa pagsulod sa year 2000, niuso tong hip-hop, nga kanang luag kayo ang bulsa sa sampot, di anas. Doon na deres tiil. Unya, paglabang na natog 2010, nag-jeans na tanan nga kanang pinahuot na pud kayo. Then karon ang Gen Z, karon Koreana na tanan. Kanang magsuot og kanang pinakita ang pusod, unya dagko kayong maong nga karsunis. Because kung unsay kanunay natong ginakita, kung ano yung kadalasan mong tinitingnan, kanang ginabehold nimo kanunay, maupod ka inig-abot sa panahon. Maupod ka inig-abot sa panahon. Kaya pag sigir kang nagbasa og Biblia, kaya ang imong mata diara ni Kristo kanunay, ang imong focus na diha kanunay, maupod na ang outcome, ang resulta sa umaabot. Now listen to this. Kung seryoso na kayo ang uban, gumagawa sila ng content kahit kabastusan na, yung couple, wala na silang pake kung yung anak nila nga minor mutan-aw na sa cellphone, makita ang ilang content nga binastos kayo, wala na sila ipaki-ana. Nga naman, lipay na sila ang ilang mga followers, magkadaghan, na mo like, na mo share, makakwarta sila. And sad to say, pati kitang mga Kristohanon, wala ko nag-ingon sa iyop yung mag-vlog, pag-vlogger na kamutanan. Subayan ninyo ang tanang suba pangitaa ang flood control. Pag-vlogger mo tanan, kung gusto nyo, wag lang sanang bastos. Wag lang sana na makasala ang uban. But listen to this. Hindi lang ngayon nangyayari ang ganito. Sa mga katauhan sa Diyos, sa time ni Joshua, grabe kayo, intense, dilaab, umaapoy talaga ang pag-serve nila kay Lord. Pero nakita ni Joshua, nung nanalo na sila, na-conquer na nila ang Kanaan, happy na ang mga tao, naghinay na po, luag, luag, luag.
Nagkahina sila, nagkauga, nagkaluya. And si Joshua, ningon siya sa 24:15. Joshua 24:15, Joshua said, parang dautan sa inyo ha. Ako nakita nga marag, kapoy mo, di mo ganahan. Kung para ninyo dautan ang pagpangalagad sa Diyos, pili akin sa inyong sundon, kin sa inyong alagaron, kin sa inyong simbahon. As for me and my house, we will serve the Lord. So si Joshua, siya ang general. Si Joshua ang general. Siya ang commander sa family niya, sa household niya. Kaya sabi niya, sa mga Israelites, if seems evil for you to serve the Lord. Kung para ninyo dautan ang pagpangalagad sa Diyos, kapoy, pagod ang magsamba, pagod ang magampo, na pagpili mo, kinsa inyong alagaron, as for me and my house, we will serve the Lord. Muna ningon si Joshua. And karon usab, kung dili ta seryoso sa atong pagsunod sa Diyos, doon ay mga anak nato nga nagsunod pod nato. Kabantay ka o di ka masimba, imong mga anak, di pod manimba. So, sa atong pagpangalagad sa Diyos, daghang babag. When we follow the Lord, persecution, lutuson ka. Matong ignore itong kapastura-pastura, pamanggod mo sa likod. Lutuson ka. Sa atong pagsunod sa Diyos, usahay, luyahon ta sa kawaladon, balatian, and etc. But listen to this. Just follow the Lord. Uy, gikapoy man ko. Uy, hinang-hina na ako. Dry na ako. Just follow the Lord. Wala na akong kinakain. Just follow the Lord. Pastor, gininhawa na lang nabilin ako. Just follow the Lord. Uyogan ang nas imong tapad, ina ang Ginoo palagi imong gisunod. Wala ko'y labot. Wala akong pake kung ang lahat ng religion sayo. Imuha. Pero kung wa ka nagseryoso sa imong pagsunod sa Ginoo, tanawa ra gyud magka-problema gyud ani. Now, ang mga Kristohanon nga mga kasimbahan, Christian churches nowadays, nagka-problema gyud kayo mahitungod niining pagsunod sa Ginoo. And dili lang na karon nahitabo sab na sa mga Christian churches in the early church. The year of the Lord, the common era, katong gikas pagkamatay ni Kristo, after Jesus Christ was resurrected, dito nagsugod hangtod sa ika-100 years, the first century, struggle kayo ang mga churches di ana. Unsay ilang struggle? Ang ilang pag-follow ni Lord. Ang ilang pagsunod sa Ginoo, bugat kayo, grabe ang babag, kanang dapat gyud ug mustan gyud sila, kay kung dili, hagbong gyud sila. Usa ana nga church, mga igsoon, down. Usa ana nga church, ang Church of Corinth, or Corinthians. Kining Corinthians, mga Kristohano ni. Katauhan sa Korinto. Church of Corinth. Now, ang Church of Corinth, sa wala pa naabot ang Christianity, kay si Pablo may nagpioneer ani, paminaw. Shh! Ayaw sa disturbuan ng nasimong tapad. Ang Church of Corinth, sa wala pa ni nga church, wa pa nasangyaw si Kristo aning dapita. Ang number 1 nila nga business, prostitution. Kaya malipay sila pag may anak silang babae. Kay ibinta nila na, pakyawo na, tuig. Prostitution. So, ang prostitution noong time, kaato nga kapanahunan, ang mga babae, normal nilang naay tabon ang ilang nawong as a sign of submission. Pagpailalom sa ilang bana, labaw sa tanan, pagpailalom sa Diyos. But dinhi ani nga time, pag ang mga babae walang tabon, walay cover sa ilang nawong, buod gipasabot kanang babayhana prostitute. Muna yung problema sa Korinto, daghan kayong prostitute. In other words,
Kisa mampoy prostitute nga iyang taguan ang iyang dagway. Inigdool sa lalaki. Di ka kabalog babae ba nagdili? So ilagi ng ilantad arong maibog yun. Mubayad yun. Muabang yun nimo. So, kini nga church, struggle kayo ang prostitution. Now, kini nga church na sangyawan sila, nakadawat sila sa Ginoo. Paminaw pa kayo. Sa time nga gipayuner ni Apostol Pablo, ang kalalakinan o kababayinan nakadawat og grabing kagawasan diya sa Ginoo. So, magtabon ang mga babaye or dili sila magtabon, walay problema kay sila naa naman sa Ginoo. Inigsulod sa church, namadlong si Paul, ingon si Paul, nga naman ang mga kababayinan wa man nagtabon. Wait sa Paul, nga mo ingon magtabon pa, nga gawas no naman, kay naa naman ni Kristo. Ang dili magtotoo sa palibot, muingon, kanang gasimba dia, mga prostitute. Nga naman, wa naman na nagtabon. So muna issue adto, naa sila'y cover. At least masabdan nato nag-ayo, kay dagang kayong galaris, taas og buhok, dapat magtabon, dagang kay, wala kasabot sa context na church. Now listen to this, arong masabdan nato ni giunsa nila pag-struggle ang ilang pagsunod sa Dios next. Ay na, kana sa, ingon siya, established by Paul, si Paul, may nag-pioneering on his second missionary journey. Sa ikaduha niyang panaw, sa pagpangwali o pagtanom og mga kasimbahanan, ang Korinto natukod sa ikaduha niyang panaw. Nasabtan na to? Next. Ingon diya, 1 Corinthians was written by Paul about 56 AD. Si Jesus Christ namatay 33 iyang edad. 34, 35, 36, 37, 38, 40, pagka 56, unsa man? Gisuwatan niya ang Korinto. Gisuwatan niya. Asa siya nagsuwat? From Ephesus while on his third missionary journey. Kanus ato natukod ang simbahan, ikaduha niyang missionary, lakaw. Pagka ikatulo niyang lakaw, tuas sa Ephesus, iyang gisuwatan ang simbahan sa Korinto sa ikatulo niyang panaw sa pagpanangyaw. Nasabtan na to? Good. Next. Ingon diha. Now, the letter was written. Paminaw ha? Ang suwat, gipadala, gisuwat, agig tubag sa report sa mga problema o mga pangutana diha sa simbahan sa Korinto gikan sa pagbiya ni Pablo. Diri nako tan-aw. Sa pagtukod niya sa second missionary journey, iyang gibiyaan kay nagmisyon na pud siya. Dunay balita nga niabot niya nga ang simbahan sa Korinto nagka-problema. Og dunay daghang pangutana. That's the reason nga nung nagsuwat si Apostol Pablo sa first niya nga letter. Si Paul naa siya tulo ka suwat sa Korinto. Ang usa nawala. Maunang ang naa nato nga record karon, 1 and 2 Corinthians. Kay kadtong letter of sorrow, katong gisuwat ni Paul nga grabe niyang kaguol tungod sa nitabo sa simbahan, nawala. Nakuha na to? So iyang gisuwatan, gi-address niya ang pagtubag sa pangutana. Kaya daghan man kayong pangutana. Mahitungod sa kaluwasan, kinahanglan pa bang magpatuli, daghan kayong pangutana. Nga sala ba ang magminyo? Gitubag to niya tanan. Ito nga mga pangutana. Plus, gitarget niya, gi-address niya ang problema sa church. Padayon ta. Gikan siyang pagbiya, daghan kayong nahitabo sa church. Sige, next. Ingon diha, dunay 4 major problems of Corinthian church. Dunay 4 kadagkong problema ang simbahan sa Korinto. Listen to this. Samtang atong diskasan ang problem ani nga church, ato puntan-awon ang problema nato dire og sa atong kaugalingon. Last Sunday afternoon, dunay seminar about church. Then unsa ang church? Visible church, kining gatigom. Dayon ang ikaduhang church, invisible church,
ang tinuod nga magsisimba. Mao na sila invisible church. Kadili tanang nagtigom, naa sa tigom tinuod nga nagsimba. Nay upat, number 1. Tanawa ang unang problema. People were following other man, not Christ. By the way, kadlawon ako nahuman ani kay dili ko kamao kay aning PowerPoint. Nya gipangita pa na ako ang mga verse. So, ang unang problema mga igsoon, ang mga tao nagsunod sa tao dili ni Kristo. Sige daw, kitang tanan mga igsoon, basa dungan. Okay. Gisunod nila ang tao. Mabitan ng gahisgot ang social media, kaya daghan natang gi-follow karon. Pero wala na taga-follow ni Jesus. Ano tayo igsuon? Asam tayo igsuong maglupad-lupad dire? Brad, asam ka Brad? Mudaghan na ba siya? Multiply mo naruto po. So, asam ito, nawala magkakumigo. So, wala na problema ha. Ang ako ragyod ka nang magpakasala agad mo. So, gasunod sila sa tao. Tanawa, atong basahon. Ingon diha, verse 11. Wala na diha. Ingon diha, kay gibalitaan ako sa pipila kasakop ni Cleo, nga kamo nagkabingkil. Ang buot kong gipasabot, mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa maingon, dapig ako kang Pablo. Ang usab miingon, dapig ako kang Apolos. Og may nag-ingon, dapig ako kang Pedro. Og adunay nag-ingon, mga self-righteous, dapig ako kang Kristo. Division. They follow after men, not Christ. Verse 13, nabahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Listen to this, kaya di ko gusto anang debate. Kamo mga kasimbahanan nga gusto kayong debate, kamo mga nagapangalagad sa Dios nga gusto kayong debate, tanawa inyong kaugalingon diha sa pulong sa Dios og diha kang Kristo na mao ba? Bisan pag anig na mao ka hingalan kag sayop. Tama? And wala kay, ningon ang Biblia, ang tanan nga walay gugma, kawang, sigurado bang daw nay gugma anang magdebate? Pinatyanay pag nagsinukmagay, magsinuntukay pag magkinaunsa. So nagsunod sila. Ang problema sa church, paghawa ni Pablo, dunay mga leaders. And we know, ang leaders lain-lain sila. Nahihinay rang musulti, naikusog kayong musulti, lain-laing paagis pagdumala. And nakakosto og division, nga niingon ang uban, ariko ni Pablo, ang uban ningon ko, kisa man na si Pablo nga, wala man na siya apil sa 12, bag-oram na nakabig, presyo mang lulutos na sa una, aritang Pedro, kikini si Pedro, kauban ni sa 12. Bahala ka diyak si Pedro nga, kuan man na, balaod man na, Hudyo man na siya, ay arita ni, bahala mo diya, basta kay kami ariramin ni Jesus, mga self-righteous. Mauni ang nahitabo. Kaya ang kada usa nato dire pagmudong ta sa church, ang sentro nato, ang atong tumong si Jesus, dili ang church, dili ang tawo. Kaya pag nanay magwali, lahi ra gyud siya muwali kaysa ato niya. Bisag kinsay mo stand dire nga mo share sa word ni Lord, bisag simple ra kayo nga testimony. Gitula ra ganita, simple ra to nga tula, pero mabless ka. No? Bisag kinsa nga mo stand. Pero wa na, gasunod na sila, nagsunod na sila sa tao. Muni unang problema. Ikaduhang problema atong padayunan. Ningon diha mga igsoon, there was misunderstanding of the gospel message which rests on the power of God, not wisdom of man. Ngano man ningon siya, dunay wala masabti. Hindi nila naintindihan ang message, ang giwali, ang pulong sa Diyos. Ngano man, tungod kay ang pagwalis pulong sa Dios nagadepende sa gahom sa Ginoo og dili pinaagi sa kaalam sa tawo. Kaya di ka moingon di ko mamati ana niya kay wala man na siya nag-eskwela theology.
Ani nga time, sikat kaayo ang gitawag og Greek philosophers. Arang daghanan nila. Grabe sila ka-bright. And doon ay mga tao nga pilion nila, kini kay maalamon, kini kay maalamon. Na misunderstood nila ang gospel. Because ang gospel, gahom siya, dili ra siya kay mere word of wisdom. Naagyod siya gahom. Kung sa may pilion mo, magsasalita ako ngayon ng 1 million words of wisdom without power. Dili gani ka-transform sa kinabuhi. Or magsultir ako kung sa kapulong pero mabago ka. Muna na misunderstood nila. Atong basahon, mga igsoon, 15. Chapter 2, verse 15. Chapter 2, verse 15. 10 to 15, ingon. Apan gipadayag kanato sa Dios. No? Apan gipadayag kanato sa Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Pinaagi sa iyang Espiritu. Ang Espiritu, nagsusi sa tanang mga butang. Bisan ni atong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa mga hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana kundi espiritu nagipadala sa Dios. Aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Verse 19 or 13. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanong mga kamatuoran alang ni adtong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao kundili mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Dili kaalam sa tao. Verse 14. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot diini. Og binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Verse 15, ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay mahibalo sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Kini bitaw gapaminaw tas pulong sa Dios. Sabi nagsige kag tan-aw aning mga debate, mga pagpasabot diya sa social media, mawala ra gyud ka. Ayo pay magtuon kas pulong sa Dios unya ang balang espiritu magagiya sa imuha. E naapod kay gipadala, naapoy gihatag si Lord nga magtudlo sa imuha. Aron dili nato ma-misunderstood ding gospel. Mo ni problema nila. Nasayop sila. Kana bitaw ang kaluwasan nadawat nato kang Kristo, pero ang ubang magtutudlo mo ingon, dili. Dili na paigo. Namatay lagi si Kristo para nato, pero kinahanglang magpailalom putag balaod. Wala nila masabte. Nakuha na to? Okay, number 3. Nani ikatulong problema mga igsoon? They were relying on the persuasive words and abilities of man instead of the power of God. Dira tanawa ra guni. Ang mga katawan sa Korinto, nagsalig sila sa maalamon ug madanihon kaayong pagpanulti sa mga magtutudlo o sa mga magwalale. Wala na sila nagdepende sa gahom sa Dios. Bisan pag usa ka milyon nga pulong ang gisulti ni ana, kung dili na makatransform sa tawo, pilion nimo ang usara ka pulong nga gisulti nga naghatag niyang kabaguhan. Because dili siya kaalam sa tawo ang atong gikinahanglan, kundi gahom sa Dios. Ingon diya, power of God. Di ba? Ingon sa 1 Corinthians 4 verse 10, 20. Ang gingharian sa Dios. Niyon sa? The kingdom of God is not of words, but of power.
Kabalo ka, dunay gahom ang pulong sa Dios. Kabalo mo mga igsoon nga ang gahom sa pulong sa Ginoo muusab? Bisan pagani imong pinulungan, gamay ra gahom makausab. Sulayag Ignas Gerald nga gwapo ka, di ba mo smile? Because there's power in your word. How much more the word of God? When God said, let there be light, boom! Itong hagyod ang kahayag. Because there is power in His word. Pero kung pulong rin sa tao, kaalam rin sa tao, wala ni siya ay kapuslanan mga igsoon. Number 4. Tanawang number 4. They misunderstood the ministry of the Holy Spirit in revealing and illuminating the things of God. Listen to this. Tanawa ra ko ni. Tingon siya, ang trabaho sa balang espiritu, revealing and illuminating. O sa nang reveal? Siya maoy magpadayag, illuminating, maoy magpasabot. So we need the Holy Spirit. Ingon siya na wala nila nasabi ang trabaho sa balaang espiritu. And that is why nag-awit na, come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Kay kung kita-kita lang, di ta kasabot. Tanawa ra ko ng imong bana, sige ni mo kasaba, nabag-o? Tanawa ra ko ng imong anak, sige ni mo singka, andaman na ni mo binugha, so kung saan lang imong ibunal. But when the Holy Spirit moves, there's tremendous change nga nahitabo. Grabe yung kayo nga. Because trabaho na sa Holy Spirit, gamiton niya ang pulong. Kay siya mo pasabot. Naanata? Muni ang problema nila. Major ani. Now, tungod aning upat kadagkong problema, nanganak ni siya, ni-produce ni siya, o ni-promote ni siya, daghan pag yung sala. Down. Those problems of a primarily spiritual nature promoting or producing other sins in the church. Katong upat ka problema sa simbahan, gasunod og tawo, dili sa Dios, wala nila nasabti ang trabaho sa balang espiritu, wala nila nasabti ang wali sa kaluwasan, nagsalig sila sa kaalam sa tao, dili sa kaalam sa gahom sa Dios, naka-create to siya og daghang sala sa church. Ingon diha, gi-promote. Unsa kaninang gi-promote? Kasabot batag tanan nang gi-promote kana bang mayong i-apply ni ninyo mga sinaw inyong dagway aning sabuna, promote na siya. Hello? Sunod. Produce ni resulta ni bunga ni produce siya. Unsay nahitabo sa simbahan tungod atong upat nilang problema. Number 1, immorality. Imagine ha, ang amahan wala na siya'y asawa og naminyo siya glain. Pero na siya'y anak og ang iyang anak nakig-ipon pod sa iyahang asawa-asawa. So ang amahan og ang anak common ang ilang partner. Grabe na nga immorality. Next, usa pa, losses between believers. Siging gaaway-away. Kita dire, mag-away gud pud ta no? Og kanunay na lang gyud. Pero padayon lang gyud ta kay Ginoo lagi atong tumong. Sige silang gaaway-away. So common kaayo na. Wala na sila'y panagdaitay, wala na sila'y justice, bisan kaugali kauban sa church, ilang lupigan. So, common na kaayo. Sunod, poor testimony. Mayon nagaytag poor testimony, kanabitang ang ilang dungog sa gawas. Kining simbahan sa Korinto, ang ilang dungog sa gawas, maot kaayo. Di ba day maot kaayo? Nagkasuhanay sila puro Kristohanon. Dito nagpahusay sa dili Kristohanon. Mao ni nahitabo. Tungod atong upad.
So mo yun kay poor testimony, ang dungog sa church, ang testimony sa church, nahimong daot kaayo sa gawas. Muni ang dako kayong problema. O kay naaman ni resulta ni siya, na itulo kabuk resulta, ani tanawa. Consequences of the problems were also clear. Kabalo ka? Kining ako mga anak, pag nag-away mi ni mami, sa akong wife, klaro gyud nila nga naa mi giawayan. Nga na rin sila, ay wa na nagtingog si daddy, ay si mami mo kaon nag-iyara, wa na nampit. Og na si mami sa kwarto, na si daddy sa outside, og mugawa si mami, si daddy may musod, ay dire, kasal usob. So muna'y buhaton sa una ni Kizaya, iyang kwaon niyang mami, iya po kong kwaon niya, dadon ko sa kwarto, kamuha, kasal mo otro. Nga naman, pag naay diferensya, pag may problema, dili na siya matago, makita gina. And we are so professional to hide our struggles, problem, hurt, and trouble. Ngisi-ngisi ka. Maayo kay ka mo tago sa imong gibati. Pero niingon diha, klaro kaayo, makita gyud. Kabalo mo, unsa? Ningon siya. Number 1, mo na ang resulta sa problema sa church. There was a lack of spiritual growth to maturity. Dunay problema sa ilang tulubuan diha sa Ginoo mga igsoon. Basahon ra na nato chapter 3. 1 Corinthians chapter 3 verses 1 to 4 ningon. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tawong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga kalibutanon og mga masuso pa nga mga Kristohanon. Verse 2. Kaniadto gibuhi ko kamog gatas og dili sa gahing pagkaon kay dili pa man kamo andam niini. Ingon si Paul, napa mo? Og bisan gani karon dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon. Tan-awa ra gud ni. Imagine ko no. Kuya Danilo o Ate Banji, si Divine, unsa ang pila-edad nimo? 12 pa kuno siya. 22 na si Divine. Unya, until now, magdiaper pa rin yan at muhilak si Divine, madidi ko, madidi. Laina kaayo. Pero that's kunwari siya, example lang na siya. Illustration lang na. But ang reality sa Christian church sa Corinto, kini nga simbahan, mauna siya ang kahimtang. Nga dili sila pwedeng walihan o pinaisog, pinatudlo, kay nga naman, wala mitubo. Kanang nas imong tapad, ingnang maunang masakitan kag maigo sa wali, sulti kay wala kami tubo. Di pa pwedeng walihan o kanang badlong nga wali. Kay wa pa ni tubo. Nya ningon ang verse 3. Kay nagkinabuhi mangyapon kamo ingon nga mga tawong kalibutanon. Kay dili ba ang inyong mga kasina panagbingkel-bingkel nagpailaman nga kalibutanon gihapon kamo og nagsubay ni anang dalana. Verse 4. Kay kon kaninyo moingon dapig ako kang Pablo og ang uban moingon dapig ako kang Apolos, dili ba sama ra kamo sa mga kalibutanon? Kini nga division. Pagpailaman nga wa pa natubo. Di ba? Karnal. Mayon kay kag karnal, Christian nga kalibutanon. Yung Christian ka pero hindi ka masaya sa Lord, masaya ka sa sanlibutan. Yan ang sinasabi dyan na karnal. Lingian ang nasi pa, di ba masuko? Mauna no? Maunay unang problema. Next. Balik ta. Lingon da sa letter B. Ikatulo ni nga, muni ang resulta. Sa letter B, ikaduha nga resulta sa problema sa church. Dara.
the work of man was being furthered, but not the work of God. Hala ka no? Nakita ang mga buhat sa tao, pero gibaliwala ang buhat sa Diyos. Daga na kay kong natabang, daga na kay kong nabuhat ana nga church, og wala pa ko diya, wala gyud na sila. So makita nimo ang gibuhat sa tao, yung ginagawa ng taong yan, yung mga kamalian ng taong yan, makikita mo yan. Pero di mo makikita ang ginagawa ng Panginoon sa buhay mo because you are fixing your eyes to men, not to God. Tanawa ra na. Basahon nato ningon ang 5 hangtod sa 9 mga igsoon, chapter 3 verses 5 to 9. Kay kinsa bagod si Apolos, kinsa man si Pablo, kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-aga kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpuga sa binhi, si Apolos ang nagbisibis sa tanom, apan ang Dios maoy nagpatubo. Hello? Unsay buhat nila? Nagpugas. Unsay buhat sa usa? Nagbisibis. Yung isa yung nagtanim, yung isa naman nagdidilig. Pero unsay buhat sa Dios? Gipatubo. Tuan na sila sa nagtanom. Si Pablo may kasugod na mo, dire, ayaw kag pahari-hari. Lagi, si Pablo lagi. Pero di mo mutubo kung wala ko. So maunay nakitaan sa katawhan sa Diyos. Work of men, not the work of God. Kaya nakakaproblema tayo, tinitingnan natin ang gawa ng tao. Tanawa ra goron. Dako ang problema ning ato, ang imagine trillion. Kahit tag 100 million ang bawat isa. You know what? 16.8 million ra ang population nato. Ni utang tag trillion sa World Bank. Bisag tag 10 million pag tag 100 million ang kada usa nato. Ilaron ra tag 5 mil nga ayuda. Magyaw-yaw ta sa Facebook mga kawatan, mga kurakot, pero nibutar lagi ka. Shut up. Gipalit ra kag 1,000 do. Kaya minsan makinig jud ta sa teaching sa word ni Lord. Pag nakatingin ka sa tao na nakikita mo, hindi mo na nagawa ang wala ta nagpasalamat, gibaha me, gibagyo me, magpasalamat tayo, binagyo at binaha tayo dahil paraan yan ng Lord para i-expose ang korupsyon. Kisa may mag-imbestigar sa flood control kung wala naglangoy ang kabalayan sa baha. Wala'y mag-imbestigar. For 3 years na corruption, after 3 years na investigation. Daming nagawa. Kinsa imong i-blame? Lahat ng tao marunong maghugas ng kamay. Ngayon, walang isa sa kanila ang may kasalanan. Walang isa sa kanila ang nagsabing, may kinuha ako, may ninakaw ako. Wala. Sila lahat naghugas. Wala akong alam dyan. Hindi yan totoo. Ganon din sa church. Ganon din sa church. Kaya wala akong pake kung mudaghan og ayo. Mega church. Moabot ng milyon ang manimba. Pero naa sa tao nagapokus, wala sa Diyos. Yan yung problema nila. And sabi ni Paul, ako ngayon ang nagtanim. Tapos si Apolos na naman ang nagdidilig. Naglagay ng fertilizer para Pero sino ang nagpa-grow, anak? Ningon siya ang Diyos. Pero doon tayo sa nagtanim, nakatingin. Doon tayo sa nagdilig, nakatingin. Hindi natin tinitingnan kung ano ang ginawa ni Lord sa buhay natin, sa pamilya natin. Why?
karnal kay tag mga kasing-kasing. I say kita because appeal ko nga dapat makorek karon nga kabuntagon. Mo na yung problema nila. The work of man was being furthered. Mas gipakadak-an ang mga buhat sa tao. Grabe gito siya paghago someday. Pag nawala na si pastor, kailain na pod nga pastor, kalimutan nyo sino mga preacher dyan. Si Lord ang atong tumong, ang atong target. Pag yung lamisa, yung misa man yan sa Tagalog, nung nalinis na yung misa, pupunta ka doon sa puna, sa trapo, ngayon ka, thank you. Dili. Dito ka sa nagagunit sa trapo, nga nagtrapo. So kining mga alagad sa Diyos, kini silang mga naghago, daw samar ni sa trapo nga gigamit. Ang pasalamatan ang naggamit. Muna ikaduhan lang problema. And number 3, tanawan yung number 3. There would be a loss for rewards for faithful service when Christ come. Kabalo mo, bisan pagani nga wa pa nibalik ang Ginoo, naa na tay mga ganti nga madawat sa atong gihimong pagkamatinud-anon sa nanglabayng panahon. Ulit, kahit di pa dumating si Lord, di pa bumalik si Lord, may mga biyaya, pagpapala na tayong natatanggap. Resulta ng mga good decision na ginawa mo sa mga nakaraang panahon sa buhay mo. That's reward. Reward na siya. Kaya ako mga igsoon, niadto ko sa ICM. And sige kong inga na, hala, kini nga read me ba? Read me. Niabot ang akong wife. Listen to this. Pangita mog lalaki bana nga kanunay mga minaw sa asawa. Pangita mo. Kanang mga lalakiha, mga bata pakaayog dagway. Pero pangita mo lalaki hindi maminaw asawa, tigulang na kay dagway. Tested and proven na. Sa kadaghan ba naman akong counseling nga naitabo. Tanawan yung mga bana nga gulang, kadi maminaw ninyo. So, engko mami, kining read me ba? Kining read me. Ningon siya, dili pa panahon karon, wala tay budget para ana, ayaw na siya, kay mauni, mapalong ni, tanawa si Gerson. Asa naman si Gerson? Buhi ng imong cellphone? So, minaw tag-asawa. Sa tapad ato na ay relo, akong gigunit-gunitan, kuyawa maning reluhan eh. Mahal. Ay, nang mangibot at ako kayo okay. Dita. So, uli rami. Pagka next day, niabot rag yun. Kaya naarap ay gihikap ang Ginoo. Nga nipalit siya ato, niya gihato dire. Duha pa dyan kabuok. Grabe dyan kayo na. Wa ko nagpadungog-dungog ninyo ha. By the way, pag nahack ang akong account sa Facebook o niya mangayo ninyo, never. Wala gyud na nahitabo sa kinabuhi o wag gyud ko nahinumduman nga mangayo ko intawon. Bahala mas yung kinabuhi. Because I know ang Dios mag-supply. Magbuot day mo dunay mga taong di patulugon sa Ginoo. Ikaw, tulog ka diha, tuwa na tagay. Di ka. Balik na ta dire. Dunay reward nga nawala. Munang maghilakta sa church, kay kabalutan nga ang church na ang problema. And may kawalan. Basahon nato og unsa na nga reward mga igsoon. Kay lagi mag-iyahay mangyud og pasigarbo. 11 hangtod sa 15. 1 Corinthians 11 to 15 ingon. Kay wala nay laing patukuranan nga gikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Kristo Jesus. Kinsay foundation? Si Jesus Christ. Na yung ubang mga relihiyon nga, kamo mga sulpot mo, wala kayong parte kay Kristo. Oh my goodness, ning mga tawhana. Nakabalo ba mo?
Kanang manghingalan ni mo sulpot, kami hingalan maminilag pastoratoy, toy, pastoy, nya iakyos minila nga ngawkaw og mga kwarta, labot nga kwarta. Kabalo mo kanang mga ingana nga tao dili man na sila tinuod pong nagsunod og nagtuos Ginoo. Because ang tinuod nga nagsunod og nagtuos sa Ginoo, nagrespeto og naghigugma na sila. Toy, pastoratoy, sulpot. Nga naman, daghan po mong mga kaila, nga naa sila anak nga grupo, pero di ba, girespetawhan man mo? Gigugma man mo? Pero may mga tao talagang ganyan, nakakala sila, tama na, tama, sobrang tama, mas tama pa sila, may tama pala. So, the foundation is Christ, verse 12. May pipila nga mogamit og bulawan. Listen to this. Na mga materials nga gamiton. Bulawan, plata, o bililhon nga mga bato alang sa pagtukuranan. Ang uban mo gamit sa kahoy, sagbot, o dagami. Verse 13. Og ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa, makita unya sa adlaw. Nga ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini. Diha sa kalayo, og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Paminaw ha, Kristohanon. I don't know unsay atong faith karon, yung nananampalataya ka, yung iniisip mo na yung pangnanampalataya ko ay hindi katulad ng iba, gold to sa kanya kahoy lang, silver to sa kanya ganyan lang. Pero listen to this, itest yan ni Lord. Itest na sa Ginoo. So ningon diha. Verse 14. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan. Kisa ganitong patukuranan? The foundation is Jesus Christ. Dili masunog, makadawat siya ganti. Wow! Kabalo mga igsoon? Pagkabalo na ako nga ako mga anak, na-pressure po siya kay musumbong lang siya, daddy, murag dili, nagyod ko daddy, kay dagan kay kogrong. Pressure kay siya po. Ingko, ang ano man po kang ma-pressure? Basta kay sunod tuig mo grade 3 lang ka. Oh, mura man na itong pangandoy, mutulin. Naon sa day mo? But, grabe kaayo ang pailob sa iyahang mami. Ala, sige lang na, bawi lang kita, magtuon kita, nganig yun. Oh, anak. Paggawa sa result. Rewarding. Makaingon siya po ko nga to, anak, ganti mapuna sa Ginoo. E bisa pa usaw yung paring kamot, o wala ang Ginoo, maunsa man ka. Okay? So, ganti yun. Ningo siya. Sa verse 15, dara, 15, mauna ni. Apan kung masunog kini, mahanaw, kinigikan kaniya apan maluwas siya sama sa nakalatas siya sa kalayo. Shh! Arita, kana bitaw, niabot tuod ka pero wala kay naangkon sa kinabuhi. Pareho mig edad nga mamatay. 90 iyang edad, 90 pod ko. Pero siya daghag blessing ako wa. Pwede raman ta. Nga makaabot gyapon, maluwas gyapon, makabot gyapon nato ang gitason sa pagkinabuhi. Aning kalibutan na. Or langit gyapon ta. Pero nayon sa diha, walay ganti. Pwede man dahil kang mag-enjoy sa blessing samtang mabuhi ka. Nga naman pong mag-antos ka hangtod sa imong kamatayon, nga pwede man dahil kang panalanginan sa Ginoo. Although ang atong mga pag-antos o ang suffering, ang kawalad o na apo na purpose, ang Diyos ni Ana. Naapat ha? So mauni mga igsoon. Next, ato na ta sa ato ang balik ta. So there would be a loss of reward. Mauni atong likayan. So, dera, gi-address na ni Paul, ingon si Paul. Gahuna-una siya. Okay. Problema ninyo, nagsalig mo sa kaalam sa tao, mo nagsalig sa kaalam sa Diyos. Mas gipakadak-an ninyo ang buhat sa tao kaysa sa buhat sa Diyos. Mas nakita ninyo ang gihimo sa Diyos as sa tao kaysa sa mga gihimo sa Diyos. Inyong gisabot
gi-understand ninyo ang pulong sa Ginoo pinaagis kaalam sa mga tigpasabot ninyo og dili sa kaalam sa balang espiritu. Og unya nagsalig mo sa kaalam sa kusog og sa abilidad sa tao dili sa unsay mabuhat sa Dios. So mauni ang problema. Mauni ang resulta. Na ay cure, na ay sulbad. Kabalo ba mo mga igsoon nga ang tanang problema dunay sulbad? Kaya kung nakay problema, kunya giunauna nimong bugat ng problema, ayaw, wag kang magpatiwakal. Ayaw paghikog. Because matatapos ang lahat, may lunas. Na ay kasulbaran. Uyugan ang nasa tapat nimo, ina, may solusyon ter. Na ay sulbad tanan. Amen? Sa alcohol, 75% ra ang ilang solusyon. Sa safeguard, 99.9%. Ba't nilagyan pa ng isa? Ba't nagtira pa? But si Lord, pag si Lord na ang magbigay ng solusyon, ubos, tapos lahat. Palakpakan nato ang Diyos, mga igsoon. And sometimes, healing, solution, and answer can be painful. Usahay kining kaayuhan, ang katubagan, ug ang kasulbaran, muagig sakit nga paagi. Parang mabuhi ka, putlon ang imong tiil. Sagpaon ni mong doktor, nganong imong iputol akong tiil? Wa ka kabalo, arong mabuhi ka, giputol imong tiil. Ingana ang process ni Lord, sakit gid siya. So naay cure. Bisag na ay problema ka, na ay problema si mong pamilya, na ay problema ang church, magka-problema, na ay cure, na ay solusyon, na ay tubag. Tanawa ra gani. Ingon siya diha. Ang solusyon mauni, follow the example of Paul, who only exalted, nagdoble, daghan ning only exalted Christ and the gospel message, and who performed his ministry in the power of God. Mao ni ang sulbad sa tanang problema. Oh, attention, tanan nga ni ani o sa tanang mga kasimbahan ang maabot ani nga mensahe, niingon diya ang sulbad sa problema sa mga Kristohanon. Sunduga si Pablo nga ang iyang gipataas maora si Kristo. O ang gipakadak-an niya mao ang pulong ni Kristo o nagdepende siya sa matag pagpamuhat niya sa gahom sa Dios. Maura. Mauni ang sulbad. Bisag unsaon pa nimo pagbag-o na ba aron magmalinawon ta. Wa di lagi na. Ikaw sunduga. Kinsay sundugon si Paul. Ngano man unsay gibuhat ni Paul? Ang iyarang gipataas ang Ginoo, dili ang kaugalingon. Dili ang ubang tawo. Then ang iyaharang nga focus, ang pulong sa Dios nga iyang ikinabuhi og isulti pod sa uban. Then sa tibuok niyang pagkinabuhi, gasalig siya sa gahom sa Dios, sulbad ang problema. Kadungog mo na sa radyo, wa nay radyo karon. Sulbad ang krisis. Sulbad mga igsoon. Tanawa ra gud ne? Oh, arita, down, next. Mahuman na ta, gamay na gyud ni kaayo. Og mauli na ta. Ingon siya sa 1 Corinthians 4:16. Busa naghangyo ako. Therefore I beseech you, brethren, nga sundugon or sundon ninyo ang akong panag-ingnan. Hello? Kabalo ka? Ayaw kag pangitag taong sigihon ni mong sundog-sundog. Focus ka diha ni Kristo. Kung doon na may mga tao nga ang ilang pagkinabuhi, pamatasan diha ni Kristo, sila, paminawa na, o sundugan na sila. Tanaw ni Kristo. Focus diha ni Kristo. Aron ka mabuhi. Ingon siya, sunduga. Follow me as I follow Christ. Tanawa ang akong pagkinabuhi. Nya kay bisyoso man ka, magbisyo pud na. Libakira maka, manglibak pud na. Lebtanon maka, manghilabot pud na. Bungangira ka, bungangira din yan. So, always set yourselves as example to anybody. Gawin mo ang sarili mo na bilang sundugunan. Next verse.
Ingon diha, napa, maura gihapon. Kaduhag yun yang gibalik, ningon siya, busa. Therefore, conclusion nga, therefore, follow me or imitate me as I imitate and follow Christ. Sabi niya ngayon, sundin niyo ako, gaya ng pagsunod ko kay Kristo. Imitate. Now, kining word nga imit, kasabot mo na, imit. May sapatos na Nike. Tapos gagawa sila ngayon ng imitated. Na pag tiningnan mo yung dalawa, pareho silang Nike. Yung kulay nila sa loob, magkapareho. Pero ang quality niyan, problema. Imitated, sundin. Listen to this. Nakoy picture ipakita sa inyo ha. O sa inyo nakita? Nagpainting siya. But actually, kanang nasiyang painting nga naay bukid, nga naay dagat nga tinaw kayo, nya naay baybayon nga puti ang balas, bala mo. Iyan ang gipainting sa tinuod nga iyang nakita. Tinitingnan niya ang bundok. Nakatingin siya doon sa bundok, sa dagat at sa buhangin, sa baybayin. Tapos kung ano yung nakikita niya, pinipinta niya. Nasabtan ko ninyo? Kung unsay iyang nakita, maoy iyang gipainting. Dili siya makadrawing og bukid, dagat at baybayin kung doon siya sa sasakyan nakatingin. Gaganyan-ganyan siya. Di ba? Kung unsa iyang gipainting, maunay kanunay niyang tanawon. You know what? As Christians, listen to this. Magtatapos na tayo. Kini nga painting, imo ning kinabuhi. This painting is your life. Ikaw ang pintor. Pero asa ka nagkuha sa imong gipainting sa imong kinabuhi? Didto ni Jesus Christ. Doon ka kay Jesus nakatingin habang ginuguhitan mo ang sarili mo, ang buhay mo, ang future mo. Pinipaint mo yung attitude mo, yung love mo, yung tingin ka naman kay Christ, tapos padayon ka na nga nagpintal, tanawon na po nimo si Kristo ang iyang pagpaubos, imo na pong pintalan nimong kaugalingon ani nga pagpaubos, unsa man ni si Kristo nga mahigugma, and imo na pong pintalan ang imong kaugalingon, unsa man ni siya nga moalagad, ing-ani din ni siya sa pag-alagad. Ang problema nato, wala ta ni Kristo nakasunod. Next verse. Hebrew 12 verse 2. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Sama atong nga painting. Nakatingin siya doon sa bundok, sa buhangin, sa dagat. Painting siya, balik na po. Ing ana sadta. Tanaw na to kung kagalingon, let's us, naunsa man ko, tanaw ka ni Jesus. Lahi ra ko kani, kay Moni, now. Let us fix our eyes unto Jesus. Pero ang Jesus nga atong nahibalan kay kwarta. Ang Jesus nga atong nahibalan kanang atong trabaho, kanang tawhana, kanang munang tuwa taga-tutok, tuwa taga-sunod, and dito po nato gipainting ang atong kinabuhi. Kung mag-unsa siya, sunod po ta. Kung mag-unsa siya, alam mo yung mga content creator, gaya-gaya lang sila lahat. Halos magkapariha lang sila. Isa lang ang naiba.
ang content sa Bible. Kini nga content. Ito yung buhay mo. Tapos, iguguhit mo, magpainting ka, drawingon nimo ang imong kaugmaon, ang imong kinabuhi diha sa pulong sa Ginoo. Sige nimong tan-awon hangtod nga mahuman siya. Mga Kristohanon, kutob lang bata sa kada Domingo natong pag-anhe. Walay paninguhang motubo og magamit para sa Ginoo. Lipay ra mo nga naay division ang atong church. Malipayon ra ta nga naa ang problema ani nga church. Lipay ra ta nga wa tay tubo-tubo ra. Ang pinaka makapalipay namo mga igsoon. Usually sige kong ma-invite. Last time gi-invite ko atong missionary nga nianhi mo nang wala kog Miyerkules. Dala akong familia. Gi-invite mi didto sa ilahang coffee shop. Nangita sila usa ka buok nga ilang trainingon, gamay og sweldo kay trainingon pa. Basin og ganahan ka. Gi-invite mi didto. And malipay ko nga naay makakita but dili gyud mawala ang kasub-anan nga nasa kong kasing-kasing nga makakitag kinabuhi sa Kristohanon nga naa sa sala. Nga wala nagtubo, walay tinguha, walay paghigugma sa Ginoo, walay kalipay nga moalagad sa Dios. Maguol kaayo ko. Kagahapon niadto mi sa Sandugo Shrine. Because ang akong anak, di gyud mapugnan siya. Pag naa siya makitaan, iya ginang adtoon, iya ginang tunan. Pag madiskasan ng Rizal, tunan ako ning kinabuhi ni Rizal, adtoon ako ng monument ni Rizal, among suportaran siya. Kay wala may nagdasig niyang tunina, dapat nakabalo ka na, siya mangyod. And pag mayon na siya, di hulam kog cellphone, tanan nga mga mapa, tanan nga mga nasod, mga capital city, mga flag, gihibaw na siya. Sige na siya na. Sige siyang kakuanan ng mga, sige pangitaan ng mga lisod kayo nga words, kay iyahang mastiro ng spelling, wapoy nag-ingon niyang, kana buhatan na. So niya ito may kagahapon kay niingon siya, Dade, gusto ko mo dong atong ya dool raman kay naaman sa gahatod mami ni Papa. Ingon siya, dool na siya sa Burha Bridge. Sa Buol. Nung nakaibaw maka, gitanaw na niya daan sa Google o sa research na niya daan. Mong hato pang tangga research na ka. So pag-abot ako dito, wow, ingani di ay, ma-recall ni mo ang nanglabay, mo di na itabo, and hinlo kayo dito, na gihimo ng tourist site, na dito ang nanay mga pulis dito magbantay, tourist police. Pero ang akong kasing-kasing makahinumdum yun. Nga dunay kalag nga naghilak, dunay kalag nga nasa sala, dunay kalag nga masubog yun. Dili gyud masabtan ninyo ang kinabuhi sa ginikanan kung makita iyang anak na asa problema. And sad to say, ang uban may nga, sayon naman ang pilay, pagwali. Really? Tinuod na mga igsoon. Ang Ginoo joy nakaibaw anak nga kasubanan. And sa paglaom, Lord, tagaay kog binsahe karon. Tagaay kog mensahe sa paglaom nga ang mga kinabuhi nga makadungog sa mensahe, mahigugma nga atong i-aplikar. Dili ka makadungog og wali nga di kadasigong basaha ang Biblia. Nani mo ang tanang panahon, you have 24 hours every day. Nakay 24 hours. Hatagig higayon nga mubasa kas Biblia mo ampo. Hatagig higayong magpasalamat kas Ginoo. Because ang tanang problema aning Corinthians, maupod ang problema sa tanang Kristohanong kasimbahanan karon.
hunong nakaglantaw sa imong kapakyasan. Because bisag unsa pay imong nabuhat, wala na usob ang kabililhon sa panglantaw sa Dios nimo. Wala usab nakuhai ang imong kabililhon sulod sa iyang kasing-kasing. Bisan pag wala ka diha, bisan pag mopalayo kas Ginoo, siya ang amahan nga walay putol ang iyang paghigugma nimo. And siya lang sad ang Dios nga dunay pinakamaayo nga plano labaw pa nimo. Siya ang pinaka dunay maayong plano para sa imong kinabuhi nga ikaw magmalipayon sa imong pagkinabuhi. I hope and pray nga kani nga church, bisag kinsay magwalali unya dinhi. Bisag unsay paingnan sa church, magkaguliyang, ug moabot manggaling ang panahon nga ma-divide ni nga church, maduha. Nanay church tong purok 5 man no. Purok atong unya didto ka, basta kay magsimba gyud kag Ginoo. Tinuod gyud kang mosunod ni Kristo. Adto kag purok city or asa. Kay kanira nga barangay ang usaray church. Kon kabubuton pod sa Ginoo nga bahinon taniya, mas split ni, although sakit kay mo agi mga problema, conflict. Pero sultian gyud mo nako. Seryoso alang gyud ninyo ang inyong pag-angkon nga kita mga sumusunod ni Kristo. Ang awit nagingon, no longer I, but Christ lives in me. Mubarog tang tanan mga igsoon, wala unay manggawas. Tindog ta lang sa tong pagtapos. Close your eyes. Let's pray. Gracious and loving Father, katutanan nga mga problema Ginoo, makaplagan usab kato sa among mga kinabuhi. O gani ang resulta, ang epekto sa maong mga sala. Among nabati, sakit kayo kini ug bugat. Apan o Dios, wala kami laing kadangpan. Kinsa man di ay ang among maglilipay. Kinsa man di ay ang maghahatag kanamog comfort. Kinsa man di ay ang maghimo kanamo nga tinuod nga malinawon. Bisan asa kami moabot, bisan diin ang among direksyon. Apan ang among mga kasing-kasing, wala gayoy makaplagan nga katagbawan, gawas kon mahibalik kami sa imong tiilan. Sa gitas-on sa katuigan sa among pagkinabuhi ibabaw sa yuta. Salamat Ginoo nga bisan makausa ang imong paghigugma, pag-atiman, pagpanalangin, pagpangga, pag-uban namo wala gayod mapakyas. Salamat Lord nga among mga kabataan magtubo. San wala may mahatag nila nga mga bandi ingon nga kabilin. Panmalipay kaming makasiguro nga ang among mga anak nagtubong na higugma nimo. Ang among mga batanon, malipay kami nga ang ilang mga desisyon makapahimaya diha kanimo Ginoo ug ang ilang pagkinabuhi magaiwag ingon nga kahayag. Kaming mga hamtong wala mi nasayod hangtod kanus among pagkinabuhi. Napantabangi kami Ginoo nga sa among pagpadayon ang ganti nining kinabuhi dili gayod kami mahikawan, dili gayod mapakyas. Walay lakang og kapanahunan nga imo mingi pasagdan Ginoo. May mga panahon nga masubanon kami nga mag-inusara. May mga panahon usab nga lipayon mo kami uban sa among mga minahal. Kining tanan among pasalamatan kanimo. Ginoo, kaluy ibaya gyud kanunay ni nga simbahan Lord. Yung tanan nga mga pamilya mga sakopan ni. O ang among mga minahal sa kinabuhi o ang tanan
Nga to sa lagyong dapit, ilabi na mga OFW. Sa nakalain katalagman og mga gira, ang pingiin tao ng ilang mga kinabuhi. Karon o Diyos, niya nagabarog kami sa imong atubangan. Among pag-ampo nga dili na kami, kung dili ikaw o Diyos. Nga magbarog kami, uban ang dakong katingala sa dako kayo nimong kaayuhan o sa dako nimong grasya. Sing the song. Standing in awe